mga dudong mga inday, welcome to my channel, ang Dudes Torta. Karon sabay ta, mag-celebrate ta sa akong adlong natauhan. Simple lang ang selebrasyon, dinhi sa bukid kita magpakaon. Tara, makiselebrate ta sa akong birthday karong gabi una. Dinhi lang sa Dudes Torta. Tara! It's my day, my birthday. Simple celebration lamang uban sa mga sponsors. Wow. Hindi lang. Happy birthday, dog. Thank you. Happy birthday, dog. Thank you, thank you. Simple lang diri nga celebration kay ni Ulan. Mo ni akong mga bisita sa pagkakaroon. Thank you, Klit. Yes. Para more laag ko, no? More dula pa. Hello. Thank you for coming, mga special visitors. Special children. Special child. Kids. Thank you. Yes, thank you, Nok. Hindi ba? No? Ano na? I love you. Oh, I love you too. Concert. Yehey. Happy birthday, Don. Thank you. Thank you very much. Thank you. Sige. Paghubog mo, ha. Sulod ta. Napatay bisita diri, gamay nga bata. Hi. Hi, Jana. Hello, cute. Happy birthday dali. Happy birthday. Thank you. Manambing, hi. Thank you. Nagbisita. Hello, thank you for coming. Thank you. Ang pulis. Hello, te. Hi sa akong vlog. Thank you. Boy. Oh, ano ba? Thank you. My brother. Mga chef namo ni. Happy birthday. Thank you. Salamat sa pagluto. Mar, thank you for coming. Happy birthday. Thank you. Birthday. Mga chef ni. May nagletsyon. Diri sa abuhan. Nonoy. Thank you, Noy. Amen. Amen. Say hi sa dog. Hi na. Hi. Kaon. Panagda mo po diha. Kaon. Atubang din rin. Kaon. Panagda mo. Kaon. Nice. Among celebration, simple lang nga celebration diri sa kabukiran kay giulan. Akong mga kaparintihan. Jai, si auntie mo Margo, Jai. Ha? Mark, shout out dyan. Kinakusagan ba na?
Tata. Darling. Oran manggod no. Kits ning kamot ng kitsawa dili kuan. Kuan si kingalan imong uyab MJ. ha? MJ. Oh, paningkamot ng J. Cowboy lang. Okay, shout out dagang salamat sa sponsor sa cake si Ron og si Daisy. Wow. And kay Yang o kay Ate Wilma and kay Bibot. Wow. Salamat sa cake and sa sapin-sapin nga lami, hiringin ng sapin-sapin. Gikan kay Letlet Riyad Domingo Coliano. Thank you very much. Sa ako ang mga chef, Sining Mercy sa humba nga lami sa tiil. Si Mr. Bebot Lamsin para sa para sa bulalo nga lami og sa kinilaw. Wow. Yehe. And salamat sa kay Yandy Cuyos para sa ato ang food package. And sa ako ang mga players si KJ. Salamat sa pagkaon. Sa paghurot sa pagkaon. Sa akong mga naglechon, si Tim Lamsin, si Tata Sir Cado, thank you very much. Hello Juno. Hi. Sarap wow, panit sa lechon. Mahulog. Oh. Hi, hello. Welcome. Thank you very much. Oh, dali. Thank you. Thank you for coming. Ay soft na rin pa. Ay na ay. Uy, Art. Hi, Art. Oh, gani. Jana, ang sa'yo mong gikaon. Pig. Pork lechon. Grabe ka unoy. Gusto. Kaya may salit sunset. Okay ra, yes. Clean. Birthday na karon. Yemi guys, di po, ikaon, si Kel. Tapos ditong. Hello Sir Dudes, happy birthday! Thank you sa foods! Birthday lang may abusog. Birthday Sir Happy birthday! Ito, na. Hala na, gano'n ka rin. Mukaan ka. GP. Mana ko? Mana like ka? Bantog ra? Hi ma'am! Happy birthday, sir! Salamat kay Salamiang Foods. Busog kayo, thank you very much! Special nga mga para sa birthday. Thank you. Pagdamutan mo talaga. Happy birthday! Happy birthday, sir! Thank you so much! Hi sir, happy birthday! Daghan kayong salamat sa imong foods. Nabusog ko ni. Wow.
Kinin, welcome. Yeay, thank you Nin. Oh, dali ka. Kaunta ni dali Nin. Okay, ang nabili na lang diri si Unin, bag-ura na abot. Hindi ka pa nag-basketball, iyahan ni tanan. Champion ko no? Champion. Champion ko guys. Mingaw na. Kantahan ta, makikanta ta diri Okay, kanta ta, video kina, video ki time. Yes. Happy birthday ko. Dad, thank you Dad. Ubog na ka Dad. Ano giinom niyo? Ay bawal man ta mag-inom no. Bawal mag-inom. Nga mainom ko no. Ayaw kay sleepy na. Sleepy na ka John no. Just like me, want to be like two stars, hold them from the sky. Pagkasan sa nakada receive ko. Ang best for na nakada kay fly suddenly. Happy birthday to me. Kanta na. Ay mo, unsa mo lagi sa angkol. Happy birthday, Uncle Dots. Pero yan, hindi mo kayo sila yan. Happy birthday, Uncle Dots. Happy Dagdag ko kameraman mo. Gusto na ni gamitan ang kulay. Muliso lang lagi sa kiyahon. Muliso lagi sa kiyahon. Muliso lang sa kiyahon. Ano? Hindi ko nga muliso na sa mga ano. Magtonday ko cameraman may. Aswang bay! Woo! Diyan na! Hi! Diyan na! Hi! Hi! Ano dyan na? Ah!
Hi guys. Buli na mo guys. Motor ni mo, biyani mo? Bye-bye Jana. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye Raya. Amping Raya. Bye-bye. Bye-bye te. Bye-bye Juno. Larga na sila. Basa kong driver niyan. Thank you for watching. Hanggang sa sunod na nga birthday. Salamat sa tanang nag-greet sa ako ang birthday sa Facebook, through text, through messenger, FB page. Salamat kaayo sa inyong pag-greet sa akong adlaw na natauhan. Thank you very much. And I'm very very happy nga daghan nagpaabot sa ilang pagmahal sa ako. Thank you. God bless everyone. Bye-bye.